Miss talaga niya. Tapos silupin na rin. Oo. Single ka pa na sudlan. Single. It's me again, Super Migo Bay, and welcome back to my YouTube channel. And for this day, mingaw kayo mong lugar. Sure, mingaw kayo. Dayon, akong kauban si Provincianong si Aw. Mga ka-Super Pam, Oh, don't forget to subscribe. say ganap na to anirang balik yung mingawag yun. Pero na ko'y surprise. Si hi to my vlog guys! So akong request ani nila, Super Pam, ako lang patag sa tag sa paila-ila ninyo kabisig nalimot na mukha utro po kong limtanon. Hi, hello mga ka-Super Pam. Ako dahil si Provincianong Siaw from Secure Island. Usa pod ka small YouTuber dire nga nakakaroon nga bisita sa ato ang bisita taga Manhuyod Negros Oriental. Yes. Super Migo Bay sa akong mga followers nako, paki-subscribe sa iyang channel Super Migo Bay. Kung ganahan po mo lang sa akong channel, tuwa po dito akong channel dako-dako bro, walay tawo. Mingaw kayo. Basta mura magmanaga ta ba nga. Magbong ta sa pasol, sulog, bandira ang pasol, kag may kuha. Pero padayon ra gyapon ta basta na-member na ta sa YouTube family. Padayon ra gyapon ta sa ato ang career kay mo naman career nato. Di mo puni makabalda sa ato ang adlaw-adlaw nga panarbaho. So mura to mga ka-Super Pam. Mayong fiesta. Unsay ganap deron? Fiesta diri sa amo ang barangay diri sa lungsod sa Maria. Barangay Liluan. Abi na ko kaon ra ning ordinaryo. Kay pagkaon ako ganihan naningil pagtuon ako maningil kaon. Dukot laman ganun tay kung gi-order. Kumukaon kay ko. So sunod si Yo, Agaw Rodel from Secure TV and I'm from England. Bitaw, Juan, Super Migo Bay, no? oh, So before ko mo introduce ang kagalingon kuan to kaning ayaw ko kalimot subscribe ani nga Juan channel Super Migo Bay ug sa mga followers diha diri sa Secure TV #mamarang solid support local. Oh, support local yo. Kaya na po. That's all. Thank you. Thank you. Yo, 2 joints. Ako rin si Danico sa pagka small recording artist, Yes. Given D. Dayon kato mga subscriber na ako diha nga gamay po to ay subscribe po mo ni Super Migo Bay. Dahil mo oras to, ihatag na natin sa uban. si Kuan, si ang kare-kare sa kare. Oh sige mo. Oh. Hey, so what's up? Ako rin si Joven, sa ka-member sa Secret TV. So, gina? Wala ta. Cancel. Cancel. So, kato na yung mga followers sa among channel. So, please subscribe po sa please subscribe po sa channel ni Sir nga Super Migo Bay. Yes. Sa yung mga Super fam na ko. super fam niya. Single or taken or Tikin, hoy. Tiket. Dayon sunod si ito? oh. Kada si Dario Calyaw Junior kay Oo. nagtagong ko Dario ra di mulingi Mulingi. junior man ko papa Oo. Dario. ikaw ako dahil si Dario gikan ko sa Secure TV. I'm a member of Secure TV dito junior ko balik pa lang po junior Ben Oh, sige. Masika. ay kunday na-miss na to miharing ka sir kay Oo. bisan pag di pinapito mo ano dito Mare. Oo. kaon ko na siya mo nagtawag og asay kaon Tuwa. tuwa bisan asa basta Asa- kay makakaon naman gusto ng pamilya ay Okay. ako kay silupin wala ko kadalag silupin nakalimot ka ni ko Bulsa de, Bulsa. bitaw ayaw mo kalimot sa mga fans na mo sa Secure TV. Don't forget to subscribe to the YouTube channel of Super Migo Bay. Oh yes. Okay, thank you, Dion. Sunod si Ikaw. Ganong lam, sweet kayo mong duha. Kita dyan mas inyong mga uyab. Yes, lang. Basta makatagay Sige. gyud maiani gyud ni. What's up, Super Migo Bay? Ako rin si Vinci from Secure TV. Kad ko nakita sa TikTok, maayo na akong mata. Bitaw, Juan. Karon sa mga followers po namo, palihura kog follow po sa iyahang YouTube channel, Super Migo Bay. Yes, thank you.
Yan sunod. What's up day mga super fam? So I am LGB Watson, gikan ko sa Secure TV og single kong dako. Single ko karon kay wa ko gadala kasawa. Shout out. Cut out. So sa mga followers day o subscribers sa among YouTube channel o sa among Facebook page, please subscribe ug follow sa Super Migo Bay. Yes. Kaya support Yeah. local. Support local siya. Kalot. Agbay din nakita mo karon mo. Oh, gapaniklit to do. Ingon sa kagani single ka. So what's up mga super fam? So ako na si Steven Simon Villaros, ang director sa Secure TV. Usa ka single. Single ko dito man. Oh, dili. Dili. Wala. So, ni ani demi karon kay na-miss talaga yun. Tapos si Lupin na doon. Oo. Single ka pa na sudlan. Single. Wala ko naman dito iya. Talikya trag ko ha. Electric na naman siya. Well, inanin ni kinabuhi probinsya ba kay Power. magdala jud kag si Lupin Karapista. Oh, power kayo. Boy Scout ba laging handa. Kahit saan. Hatag na po sa uban. Oh. Kasi may kasulti sa akong YouTube channel na Ay, oh. tumatay pa kayo. So karon mga mamaranga mga supporters na mo subscribe po ni Super Migo Bay. Yo. Ayun. Thank you. Wala ka storya sa akong YouTube channel kay nadyo ko dire kay mo main reason o po siya o bye-bye.